Mahibulong ba ayo ni Biti ba? Spatter naman kaayo. Katong diri hasta na ganitong layo Na-shoot ng gihapon niya. Kay bulungan jud ni ba? Maria, dulak basketball nga lapok man kaayo. Wala man ko nagdulak clear. Pero naalan jud ko'y ginaguna ba? Kabalo ko na Maria. Sige ano? Ano na ko labi? Udara. Ay siguro na ang mga tsambang nga tirada. Hala, si Maria si Cleo nagdulag basketball. Karon magpasikat na pud ko. Ay kabalaka Maria ka spatter nimo katong iya tsambara to. Oh, bulaong. Na-shot Maria! Uy, si Biti Ini, nagtapok na mo mga video. Mas buka ang player. Gaong gyapon unya ka mong tunok isa mo ipanunuan sa kuwa. hambog kaayo Mura biyag helper ni Dura. Unsay helper nga ate ko ni Dora? Sige, kasado isa kabalot nga pan. Ako yung una. Dito ko kay Biti. Lusyon, hindi ka magmahay nga ako'y gabayan nimo. Silip kay na ako, Biti. Kita biya kay na ako imong tirada tong niagi. Natulbong kayo. Ay, spatter Oh, ayan na mag-apil. Kaya imong atar, dili pang basketball. Dili lagi ko mo entra kay kabalo ko wa man kaya sa kuwa mo. Tan-aw lang ko sa inyo ang mga tirada ba. Kinsa nang nabot, Maria? Uy, Dudong Pawiks, mayo kay nabot ka. Saman, rematch ka? Tama-tama kay nayo na akong lisa. Relax lang. Ni anhi ko dili para magdula. Tan-aw lang ko sila ang mga tirada. Ma, ayaw na pag-apil-apil. Kay bago pa biyak ka na ulian. Dugaya na oy. Sige na, sugdan na nato. Sige, tira. Tanaw tagka-shoot ba? Grabe purmang biti. Oy, murang mag si Jaworski. O baka kabalo dudong pawiks. Ay sa kabalot akong kasado anak. Tira na, Biti. Daghanan ni magpurma-purma dra, oy. Tanawan ninyo ha kung saan ta mo pagpildi. Nya, kita ka to Dudong Pawiks. Garaa oy. Inya Maria. Reply no. Chamba. Maria! Murag ginikurog naman lagi na imong tuhod. Basid makaihi ka ha? Maria, siguraduha jud ha nga ma-shoot na nimo ha. Ay, si Pamaraw di Biti. Go, Maria. Kaya lagi na nimo. Kung baan ni, uy. Wala man ko sa kondisyon. Pag mapildi ko ani, sala dyan yung Biti. Kaya tanawa, gilapok-lapukan yung bula. Unsa man na Maria, giyam-yaman man imo ng bula di tira na. Gikulbaan na dudong pawiks. Kulbaan, Japon? Maria, relax lang. Maria, kung pusing atong basihan, daog na ka. Itira na na. Tira di, ha? Mao na, dugay man gud kay mo tira, mao nang wakay ko sa ring. Wakashoot si Maria, yes! Times na. Kini akong ka-shooter. Dili ka nagtungod atong gihatag ni Maria nga katong giputos og panatong na itong. Manong dili na manuon ko ka-shoot. Napildi na noon ko ni Biti. Kumanday kay Claro Maria, oy, gipildi raman day kang Biti. Alangan, kay gitikasan na kong Biti. Kisay dili mapildi, ana. Nga gilapok-lapukan man yung bula. Pasangil! Pindi. Sangil. Sige lang, Maria, napabitay sunod. Dudong Pawiks, dula mong Biti, kay sa imo kami mga bay. Sige ba, pero sa sunod na kay tigmi kayo. Unya biti, sukol ka sa kuha. Spatter ba kayo sa mga bawiks pero sulayan lang ako. O sige, kanusta na atong dula? Sige, ugma. Inani ga pong orasa. Mag-abot ta diri. Panahon na siguro para kaluto na po na kong balik ang akong dagon. Abulon kayo na mo dito, Pawiks. Yami mapusta si Buha.